Mag alas 11 na mga kapobre. Dugay kita kagikan kaniya kay ni hapit kuskuan. Kung manghod. O may klaro bata mo uli. Nako manguli tarong Sabado sa hapon. Nya kay nausab akong una-una karong kumuli kay para mabalik din sa dugma. Para taas-taas sa tag-time sa bukid ba? Di ba mga guys? Ang nakakuha na yung danaw kay may mga iskina-iskina mga pinganan kay ba ana nimo mga iskina sa daplin sa kilid gagmay ang pinganan kay sa mga riders. Daghang iskina. Kaning danaw angay naman ipadak-an iway dining ug maayo kay syudad na guni. Sugda na koy dining rin na putol. Koy dining naman niyo. Ano yung tulaya ni? Pulbaan mo sa tag-agi yung tulaya gamay ra hino ni. Pareha sa buhol ba nga pugno. Simbak ko. Baguhan espalto diri asfalto. Cushion. Uneven number uneven surface sa ato pamunindot na ni ilang daan kay kuha na naman ang kuyaw lag di mo human. Talbog-talbog style.
kanis mga pulong-pulo, pulong-pulong mga politiko eh. Padap plane, di ba pag-signal na padap plane ay yung buwang. Mag-signal mo! Stall na mga mag-signal. Morning ko Andre ay po factory sa Kamay, factory sa Kamay. Awam dah aku bertek balhin mana. Kinahanglan maging bertek nga maabot ra matas atong padulungan. Buhatan siminto rin, oh. Kita mo guys, buhatan siminto. Masa nga siminto ni Tre Republic Cement eh. Nga mga guys, no, di kita kalikay na makita tas daan ba ka ng chicks ba nga kwapa kayo, makatutok kita, makatanaw ta. Dili kayo makatutok, katanaw ba? Nga no? Putok-putok na akong tambutso kay nasangi mo ko na ini. Balik gamay. Hapit ko diha kuan Carmen o kuan sa tawagan ni pan. Hapit ko sa Carmig pan dalon tay laing kahatagan ni tay kwarta. Sang nagkapobre-pobre na makitag maayo ni mga kapobre. Ang pikas lane ano yun, gamay lang kayo niya. Ang pikas dako tungaon ang untanin nila no, para mabahin ang sakyanan ba. Sakit sa kong lubot. Ay, pispan tilapia dari oh. Ay. Ay, bukid ko largo mga guys nya. Pakuyog ko sa kong manghod padung sa
Lungsod kayo ako kadumdum. Pwede masag atong akong atoon largo para hindi na ko magbalik-balik ba ito na ko sa bukid para inig uli na ako largon lang ko. Okay. Nanata sa pinakalungsod sa Carmen. Motor is Carmen Activity Center. Ato sa silang tubag-tubagon sa ilang sirbato para sa maglaay ah. Mga kuya nga mag-parking hindi plain good man ka traffic kalisod sa daan sa mga agi sa highway. May parking ra nga kadyot ugay kayo. Parehan yung sungad na anadris kasada. Sus. Mo din Cebu Safari rayo. Cebu Safari Adventure Park. Sige lang mga kapobre, madato na ko, musuroy ko diya. Safari Adventure Park. Bukid po gid no. Na diha ang atong kuan. Kanang igsuon. Si King Kong ba King Kong. Ang sabay mo diaw eh.
bulldozer ko na siya. Bulldozer naman niyo. Bulldozer. Bulldozer niya. Kasi tawagan niya tricycle, di siya tricycle no. Bilong na sa tricycle kay tuloy ligid. So mahapit ta diri sa sa nga ni stop. Ani stop ba? Ani diri. Palitag paan. Stop ni. Palitagpan. May dami din. May tubig. Balikan ng tubig. Gamay lang. Tubig gusto. Paano niya? Tagpila ni? Balik 50 na niya. Balik 50. Kani tag 5 tag 5 sa ni? Kwintasan. Okay, thank you.
Okay, let's go. Balik 100 akong paan mga kapobre. Ako limbahin-bahin nun. Ako mga pagkamangkon dito. Wagi ko laing kwarta tao noy. Sa kalibo akong kwarta niya. Bayad ko sa utang 320 karne. Utang sa kong asawa. Kung bayaran. Hindi ang nabilin akong kuan. Tubil. Gitubil. Man og tubil akong gipalit-palit og mga tubig sa daan. Akong kwarta diri murag mga 300 na lang ni igosan ni para uli. Di ta magsilbihan ni matay baon ni wang maplatan ta. Obsan sa gasolina kinahanglan kita may baon. Tagam na ko na mga kapobre. Ay gani dito ra to syudad, ulor ra dito sa balay. Ditson lang kong bukid mo mga kapobre o ibo ko sa may inyong ganahan sa lungsod lang ko o sa bukid. Murag taas na kayo niya ko ang video ronda kay akong memorya na yung cellphone 3 gig na lang to na bilhin niya akong gigamit ron. Vlog ta ni part 1 part 2 ani. Welcome to Katmon. Katmon na ta mga kapobre. Mauna niya mo ang mga yutang na tauhan dire. So mao ni ang Katmon. Aghan kay mga beach dire sa Daplin no. Sundahan dire kay tinaig manok sad. Muna tinaig manok diri kinahanglan nga mo kuanta gamay kay
Nayap ang daga niya to sakyan na no eh. Sinisya na kaya mo sa kuwang ako ang motor diri nga 1 horsepower kita ni. O ano na siya mga guys, 110 cc. Sige tagisgot ang cc ba? Unsa kay meaning ang cc no? Murag ka ng cc siguro, Coca-Cola siguro na. Si Durano, Quinto Distrito, Ray Durano, nagdagbugas. Hatag siguro bugas guys, Durano. Uy! Gati atay libag. Baong. Tatat. Hop, panalipan. Panalipan na mga kapobre. Ayaw po rin tulay diri oh. Mao sa ning nahugno sa una mga kapobre ni tulaya. Miyagi ni hugno sa ni siya. Okay. Dol kay dagat diri oh. Dagat ang ubos karsada. Muni kuyaw diri mag-drive kag nga hubog-hubog ka. Largo gikas dagat. Kabantay mo tong balita sa una series. Murag diri to sa daplin ra sa dagat na kuan. Na disgrasya, kurya kuan lang ato. Ay, naligo. Lungsod Bakata o Bukid? Matukog Bukid, kinahanglan ko magdag isda kay kung nanay dito akong kuan resortan. Daghag beach diri sa daplin mga kapobre.
Pero wa man siguro ibayad ni maligo di oh. Buang ano, ang kanabang libre ra mo kita ng kuan. Dagat nga gihatag sa Ginoo para liguan sa tao. Sa gamitan karon naman na pwede naman di naman pwede kay ubayad naman ta. Ridorano, congressman. Ay mga suka mga kapabre oh. Mo na ko Andres Katmon suka o bibingka budbud kabog uhaw naman sad guys. Ita niyo tay bawang tubig eh. Ngita ta sunahan og kanang tubig. Kini diri guys oh. Mo ni bangkingan diri kasi buti red rides diha nga kusong bangking diri oh, bangking din eh. Puro ni bangking diri oh. Oh. Yan na ni mo. Gabot ni mo trip, liko na sad ka. Wag tuo ang bangking ani. Oo. Dayon bangking sa kadiri. Hinay lang ta kay hinay man sila. Ay, di man ka pwede mo pasagarat rin. Oh, mo ni bangkingan rin. Oh. Bangking sa kadiri. Bangking kag binana payaw. Human ana na saga. Sus. Kaya mangita tag tubig sunahan. Uhaw kayong kabaw na. Dari na tubig saan ni dari tubig sa unahan jarita ni hughog 5 piso dari pisod